Alright, for today's video, pakitaan tamo ni pasikatan tamo ni unsay bag-o diri sa Bohol mao ni. Unya nang gabi una kay medyo gilaay man ta nya gusto ta makitag bag-o unsa diri sa Bohol o mao na hipadpad ta sa Bohol Show Ocean Fantasy. Kung gusto mo makahibaw asa ni i-search lang diha sa Facebook o sa Google oy. Makita ra ninyo diha. So muna itrada na mo diha amo i-present of course ang among ticket oy, among gipalit dito sa online. So murag mga agency man ilang mga ticketing dire, so pamalit na mo dira sa online aron wanay daghang hassle. O gwapo kay entrada diha o tanawa guna puti kay mga bato-bato diha sa matumban diha, so mag-uwan aw di gid malanawan imong tiil diha o tanawa po nilang mga tinanom diha o mo na entrada diha sa ilang showhanan. So abi lang ni mos gawa sig tan-aw ni unsa man ni mura man karnabal, pero gwapo kay na diha mga kuan diha sulod oy di kay kamahayan gyud imong kwartang gikuan diha. O tanawa pinapusing kay ta diha kay medyo bag-o guras tong panan-aw nya bag-o po ni Dres Bohol. Syempre ma-excited dai digsud na to diha unsa kay mga pangbuhaton diha sud. So ga-expect jud ta na nga gwapo kay mga entrada, mga exhibition diha sulod diha o mo na ilang mga pasuga-suga. Mo na entrada diha pasod o inigtan-aw nimo walisa ra na kurtina diha o makasud na ka. Nya mo na diha ron. Sud na ta diha kay medyo sa dipat ta musud mangihi kita una wi tanoy kay makaihi ya ta diha basin unsa pa na mga pasyusol la makaihi ta may na makaihi ta daan. O bunga di mo diha o gwapo kay entrada mo na kag ditan-aw og sini diha. Partidahan na mo mga lingkuranan diya nga pang VIP murag yung nasud sinihan oy naun sa good tao na. In fairness gwapo gilang setup diya sud gyud, so makaingon gyud ka nga tan-aw og mga exhibition diya unsa pa na angay mga i-show diya makaingon gyud kag uy gwapo kini pormaha dre. So mao na ron lingkod na ta sa tong plastada diya unsa tong klase gipalit nga ticket daw medyo VIP tagamay da kanada sa tubangan kunuhay ilas-ilas tagamay oy kay para at least bakong nay show diya makita na to impronto og duol kay sa tong mga mata kay para og noon sa magani mga kwankuan diya at least duol kita. O show start na muna ilang mga entrada diya mga pa-clips sa tagamay sa unsay na diya o tanawa ng mga exhibition diya mga world class performers na. Pero siyempre di gyud pawahi mga Pinoy nago Pinoy diya nga majority da Pinoy kay siyempre nago ta diri sa Pilipinas. O daga mga dayo diya unsa inyo mga gustong matanawan diya sa mga video diya nga medyo nag-exhibition diya oy makita nyo na diri. So kung di mo gusto maboring inyong kinabuhi are mo diri tan-awan ninyo ni nga show diri sa Panglao ay na sig balibad diya kay may gani na ingon ani diri sa Bohol napag is Panglao na hibutang. Question by imo diri di gini mabangbang effort gyud kay ni sa nga tanan, so at least og mo perform gid sila at least ma-feel gyud nimo diha unsa ang ilang message ilang mga video ilang performances diha o tanawa na gud diha o partida kay ni direng dapita nay motor tiaw ba nay mga motor isud nimo diha oy di mabasta-basta na oy sagod taon ta o tanawa ra nila motor nagisud nila sa ilang bulang kristal diha o naga-exhibition diha o kita pa naga sa usaoy diha gasulod-sulod ana ilang dakong bulang kristal diha wa na oy sumparay na ta diha kay di man ta performer di man ta professional ng ani o tanawa na partida duha ka motor wa pag na mahiluna nahimo ginang tulo nahimo pag ng upat o tanawa ikopat gat itrada diha o tanawa ra gud tawo na diha sus kung di gyud ka professional ani gyud hagbay gyud ka madisgrasya gyud ka aning kalakihan medyo kulbahinam gyud na siya. So after anang ilang mga performances already na kita diha o sayo-sayaw na ta diha nagpresent na silang tanan na gyud nagpasalamat o syempre di gyud mawala ang picture taking diha. So giabni na mong tanan diha panan-aw na mo diri sa Bohol Show diri sa Panglao mo gud to sige bye.